Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Reden, taga Cagayan de Oro City. Minyo ug may duha ka mga anak. Punto legal kining akong suliran. Aron ninyo masabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Magpakasal ka na ako, bisag dili ikaw mo'y amahan sa akong gimaptos. O Carla, tungod kay mahal ti ka, andam kong luwason ang imong dungog. Reden, Naunsa naman yung taon ka rin din, oy. Sa kadaghang babae, siya gin mo imong napili ang pakaslan? Nga naa naman ay anak daan? Ma, ila-ilahan sa mayo si Carla. Buta man sa pagkababae. Buutan nang magpamabdo sa lalaki nga dili niya, uyab. Ma, Oy, nabaniog na din sa atong barangay ng istoryaha. Maong hibaw sa kuana. mahal ako si Carla, ma. O pagkasalan ako siya bisag supak sa imong buot. O nahala! Sige, pagtuman sa imong gusto. Kay wa kagi makuha ang blessing nako. Ma, Day, sorry ha. Sorry kung wa mo to nga ang akong ginikanan sa atong kasal ganina. nagkasabot ako, Reden. Ang importante para nga ako na imo kang kiparo ka ng imong saad na ako. Bisag dili na ako deserve. Karon na mahimo ba? Ayaw pagsulti sa paana. Deserve din mo pagkasalan o dili kay paangkan lang. Ano paghilak? Gusto na. Katilig makadaot ka na sa imong gisabak. Mahal giday ko ni Mano. Pagswerte gihapon ng bataa. Bisan todo ko siya barug gisang tinuod ka amahan. Naaman ka nga anda mo pangkat niya inikawas niya. Carla, kinigawas ining bata. Magdako siya nga ako mo'y ilhon nga iyang amahan. Reden, mahal kita ka. Mahal sa ka, Carla. Dong, uwa na biya ko itong haisa kung binuwang sakit. Mo ba, day? Tingarig magdusa sa ka. Masap na kong pagduda, Dong. Adi na lang, magpalit og piti ha. Ano ato masiguro? Sige, Dong. Dong, positive. Ha? Magdus ko. Kumao, mapuna na sa digatong anak? Yes! Yes! Day, trabaho na ko ha. Ikaw yung naibahala sa mga bata? Sige, Dong. Dong, tuod ay pa. Nagplano unta ko ba nga? Unsa ka kung magkuha tati pantay sa mga bata, no? Gusto mong kukuha na trabaho, Dong, aron makatabang-tabang ko nimo din, Day, kaya raman akong buhay unta mo? Nasayod ko. Pero ang ako lang ba nga, gusto ko dun ako nga nako'y kaugaling kwarta. Dili ka isaliran ako nimo ang tanan. Dako hindi silang dudong ang inday. At least kung duhat naman na paho, mas nakatikom-tikom ta. Kung saon na lang kung naay kalit na emergency, o baka mapuna na sa tag laing bata. Di ba? Nala. Sige. Ikaw good. Kung mao imong gusto manarbaho, nala sige, okay na lang. Salamat, Dong. Noon sa manis Carla. Sukad lang magkatrabaho. Nagduga naman kayo mauli. Hapit ang alas 9. Giduka na rin ako. Reden! Abli ko ba? Si Carla ron. Kaditan day. Really? Carla? Hubog ka? Samtang nagkadugay,
Nakabantay ko ni Carla nga nausab ang iyang batasan, sukad siya makatrabaho. Unya, tagdugay paging mauli, hubog pag yun. Pero bisag kapila na nako siya badunga, maura magyapon ang iyang buhaton. Dili ko yaw-yawan nga pagkabana, o gisabot nako siya. Ako ang misabot namong duha. Siya ang mas dako og sweldo kay nako. Hangtod nga, napun-an pagyud ang among anak, og isyu na kaayo para niya ang kwarta kay lagi, gamay ra kuno kog i-intrigar niya. Unya, Ipakuha ko ng bata. Carla, nausap ka, ayaw ito nagbuhata, uy. Ay, nagbuhata. Di kong sa ka ng iyong pagkabuhaton. Moingon ka lang, anak. Kaya waman gud kay ambisyon para sa atong pamilya, good. Day, Kontento ra ka sa ingon nga klase sa kinabuhi. Kahon-ahon na unta ka rin din. day, mapangtaan na ni nato paagi. Basta ay lang ipakuha ang atong anak. Ilas mo sa mga imong asawa ni oy. Tingali nalimot siya nga ikaw mo iniluwas yung dungog. Ayaw pagsultihan na dong. Asawa na ko na si Carla. Ug dako kog respeto niya. Normal naman kinas magtiayon nga naagi kalalisan. Nga ingon aning klase sa away, labi nag kwarta mo hisgutan. Pero bantay yun na imong asawa niya. Kay basing ipakuha jud niyang bata. Dong. Di mo kagikan. Doon ka malagi ka na uli. Nag-overtime ko sa trabaho. May nalang ni puhon-puhon, inigpanganak na ko. Day, ayaw lo palabig hago eh. Mabdos ka ba? Hindi mangita kag paageron, dili ko ma-stress. Day, Carla. Di, Oh, Day? may sakit mo lang kung tiyan. Ano sa ka? Naluspad mo ka? Dugo! Kadagan sa dugo! Pero ako, dadati ka hospital, Day! I'm sorry, pero nakuhaan ang imong misis. Sa duk! Nasuloy mo lagi ka, ma. Hain ang imong maing laking asawa. May trabaho pa, ma. Wa gyud siya mo pahuway sa gikan sa iyang na ospital. Ingon ana siya kaatat mo trabaho. Kalain nga mo. Lain nagkikitunada sa ministeryahan, ma. Lain mo lang rin din. Tanawa, kinsan eh. Oh, di ba si Carla maningi sa picture, kuyog ang usa ka lalaki nga musod padong sa usa ka motel? Diin ka makakuha ini, ma. Gikan sa akong amiga. Taod-taod na ning pictura, pero karon pa niya gisend nako kay dili unta siya gusto nga maguba ang inyong kaminyoon. Pero naluoy siya nimo. Mong iyan ning gipahibaw nako, iyang gihatag nako ang picture. Ma. Pero sa alam ko ni mo gibuang. Maayaw na unta ko ni mo, Carla, pero gano'n nakabuhat ka maliin nila ko. O sige, tuhuin ang imong inahan. Di naman sa kumatinga ba, Ridan? Kung iya kong himo-himo ang istorya, kay pagsugot na lang, wala na siya gusto na. Wa maghimo-himog istorya nga akong inahan. Doon na litrato nga ikaw gyud. Unya bulimod ka pa gyud. Tugani ko sunod. Dituyo ni mo pakuha bata. Ako magigamahan na to. Ha? Ridan? Tumag ako! Oh! Dito ay ako pagkuha ang bata! Miinom ko og tambal na makuha ang bata! Imo tong anak kong dili sa lain! Unsa? Wagid ko makasabot sa kong debate sa diyang giangkon sa kong asawa nga miinom siya og tambal nga pampakuha. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa pagtugan sa kong asawa nga gituyo gid niya ang pagpakuha sa bata, makasuhan ba siya? Pananglit yung ipagawas nga naghimuhimo lang kong istorya kay kami ramang duha niya itong higayuna. Mas dako ba ang posibilidad nga mas labanan ko sa korte kay niya? Unsa may kinahanglan nga ebidensya aron mapasakaan ako siya og kaso sa pagpakuha sa bata. Ingon man sa iyang nabuhat nga pagbinuang sa among kaminyoon. Ikaduhang pangutana. Pitugaan siya sa ginom niya nga tambal. Ug sa akong pag-research, ini nga pills magkinahanglan og resita. Pananglit mahibaw-an ako nga dunay mibaligya niya ana nga pills nga way resita. Pwede ba na akong maapil ang namaligya sa akong ipasaka nga kaso? Ikatulo nga pangutana. Gusto siya nga makigsitol unta nako, pero ako na mo'y midili. Ang kamagwangang anak niya sa dihang napaangkan siya, nag-edad 10 anyos. Ug ang ikaduha nga amo na gyud,
5 years old na. Doon na ba ko'y katungod sa bata nga 10 anyos bisag dili ako ang biological father? Kay sa iyang birth certificate manggod, ang akong pangalan ang nakabutang as amahan. Ikaupat o katapusan. Ug sa among 5 years old nga anak, pwede ba na akong ma-fight akong katungod bisag wa pa siya 7 anyos? Nga nagbinuang man ang akong asawa? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran. Redin. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og it's me again, it's me as usual. Ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto, legal, personal, mga problema nato sa ato ang mga emotional nga mga pasakit, ato mga giagian din ha nga mga kurot sa ato ang kasing-kasing. Hay, bugat mga atong pamati ay namong problema. Oy, ipadago ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Standby mo mga sukintig paminaw kay mobalik may kauman ani nga pahinumdom. Punto legal ang iyahang pangutana karong adlaw no, and atong diretso uno sa iyahang mga pangutana kay nakuhaan man ning iyahang asawa unya tinuyuan to. So mao ning iyahang unang pangutana. Sa pagtug-an sa akong asawa nga gituyo gyud di ay niya ang pagpakuha sa bata, makasuhan ba siya? Pananglit iyang ipagawas nga naghimo-himo lang kog istorya kay kami ramang duha ato ang higayuna. Mas dako ba ang posibilidad nga mas labanan ko sa korte kay niya unsa may kinahanglan nga ebidensya aron mapasakahan nako siya og kaso sa pagpakuha sa bata ingon man sa iyang nabuhat nga pagbinuang sa among kaminyoon. Okay, kanang pagbinuang sa kaminyoon pinahanglan gid kamo file og adultery ana no, batok si mong asawa og katong sa iyahang laki. Now ang kanang proof nato medical maguna nga procedure. Your word against hers tinuod kay wa may ebidensya, perhaps pwede ta mo konsulta og doktor ani no o bigay ni bakaha para matan-aw natong makita ba na or naa ba nay proof nga or traces nga dili natural ang miscarriage or ang pagkawagtang no sa bata. Kay kung naa nay proof dan kana, pwede gid nato mahimong supporting nga evidence no to show nga tinuyuan ang pagpakuha sa bata. Ikaduhang pangutana nitug-an siya na sa itotek iyang giinom ug sa maong pag-research kini nga pills magkinahanglan og reseta. Pananglit mahibaw-an nako nga dunay nagbaligya niya nga pills nga walay reseta. Pwede ba nakong appeal nga man namaligya ang ipasakahan og kaso? Yes, pwede kaayo. No, and napod sila laing kaso. I think kana sa mga BFAD no nga namaligya og kanang prohibited or di siya prohibited, regulated nga drugs nga namaligya without prescription. Now, maselan ba yan ninyo? Yan na-mention ba yan nako ang tambal nga gigamit? So, tabi-tabi palihog sa mga naminaw, dili na ninyo pwede in town gamiton o wapod tamo gitagaan og ideya kung unsay inyuhang buhaton. Like we said, prescription dili ninyo basta-basta mapalit og delikado pud ni nga tambala, no? Ikatulong pangutana, gusto niya makig-settle unta nako pero ako na maoy dili. Ang kamangwangang anak niya sa dihang napaangkan siya, ang edad karon 10 years old ug ang ikaduha nga amo gyud kay 5 years old pa lang. Doon na ba ko'y katungod sa bata nga 10 or 10 anyos bisag dili ako ang biological father kay iyang birth certificate manggod ako ang pangalan nga nakabutang as amahan. Well, sa tinud-anay lang sayop inyong gibuhat no kay simulation of birth na. Kay di man unta ikaw gyud ang papa. Pero tungod kay sa mampuy mukihan ninyo sa matas balaod, ikaw gyud ang gitratar nga papa on record. Ikaw man gigitbutang din ha. So ikaw legal nga amahan. Therefore naakay katungod sa duha ka bata. Unless siya mo'y mulimod ug maingon nga namakako din ha. So I don't think so also. So I think naakay katungod sa duha ninyo ka anak. No? And kana kung piliun pud kas 10 anyos kay ang 10 anyos manggod makapili naman pud og asa siya pero di pud tingin na mo adto sa inyong mama no nga nangabit mo tud ang tuylain. Ikaupat og katapusang pangutana ug sa among 5 years old pwede ba na akong ma-fight akong katungod niya bisan wa pa siya 7 years old nga nagbinuang man ang akong asawa nako? Yes no kay asawa man pwede gyud especially kung atong mapakita nga mas makaayo para sa bata nga anha siya nimo sa imuhang poder ug mas naa kay capacity nga mugam niya ug mas makaayo sa
sa iyahang development no as a child. So pwedeng anha nimo ang bata. Ako I've had cases already nga even if wala kay 7 nakuha sa papa ang bata tungod kay problematic man sad good pud to ang mama no. So kanang mga ingon ana nga higayon, I hope masturyahan lang po na ninyo as husband and wife ang kanang aspeto sa kustodiya pud sa bata. Lisod kaayo nga gamiton ninyo ang bata no sa inyuhang mga kalagot nga personal ngadto sa inyuhang kapikas. Ayaw sad mo ana, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.